Na excuse me sa akong ilong kay naunsa ba ning naman ni Tumoy. Maadyong adlaw na sab sa inyong tanan. Aning adlaw di ay no akong himuan og content ang kadtong comment sa akong classmate. Sa kadtong gipost nako nga a day in my life as tindera. Sa pagsugod na kog paninda no wala man jud ingon nga nagsugod jud kog dako na malad jud kog daghan mga gamit or kanang or nagawas og dakong puhunan kay wala man sad ko ikapuhunan ato nga dako nga time kay kanang pandemic man to siya. So ako nung duman nagsugod ra jud ko sa saging ra jud akong baligya nya. Nag-anam-anam na kog dugang-dugang og mga tinda hantod expand ko gamay pero ang akong gamit ato nga service ang kadturang kanang motor nga kanang si tawag gani pangbabay Howju nga brand kanang okay ra man siya bisan tuod og dili siya branded ba kay ako nagtuo man jud ko nga bisag unsa pa naka branded nang imong gamit ug di ka kamao mo da or mo gamit awa gihapon so okay ra ko as long as na ako'y magamit dayon sandugay na kog tinda-tinda nya naglisod naman jud ko og kanang dala sa akong mga pandinda sa kadtong kanang motor lang ba mo tong ako na pong gibutangan og kanang kargadira kanang kuan murag tricycle pero di siya tricycle mura pud siya kahon say gani ka mura siya butanganan og baboy og ingon pa nila nya mao to akong gimitunon ana ra man ko ato nagsugod gyud wala man jud ko ingon padyo kog sakinan or sa panadiha wala nagsugod jud ko sa gamay dayon kanang mo to nga dili naman jud kaya di naman jud maigo sa kadtong akong dalon nga murag tricycle so mo to nga nangarap jud ko nga kanang bisag sakinan lang kanang pwede lang ba nga makomprahan dili man jud siya nga gara nga sakyanan akong gipangandoy kay nga ako lang man magamit la ba nga nakoy makargahan sa akong mga kompra kay as in di na jud kaya bugat na jud kaayo sa kadtong tricycle pa akong gidala nga guy sakit na jud akong abaga akong kilid og kanang pinuganay kay di jud lalim dalhon na kanang murag tricycle niya babae pa jud ang nagdrive di ba so mao to wala man jud pud ingon nga kanang gikash gud to siya actually giutang pud tong kwarta ato ang unit wala giutang pero ang kwarta nga uban nga gigamit palit ato is giutang yang uban sad dili rasad so mao to niagi pud ko anang mauwanan ko kanang maayo pa nimo pa-drive karon kaway uwan diri banda nya pag-abot dito sa unahan mo kalit nag-uwan so sa taon mamitpit in town ko idihan ako no magdajud ko pag trapal kay yung kaso mo kalit og uwan matabunan dayon nako akong mga daang karga labi na sa una nga napo koy itlog nga akong kumprahon ko haon ako dito sa Naval banda so ginuo ko pastilan mo otgad nya madugay kay mo kalit lagto akong luha pastilan hinay-hinay la gud ta dili na to pugson kay basig magdugo bitaw kung unsay atong makaya mao lang sa good kay kanang tanan naara man gyud panahon para sa ato so dayon lang ta dili lang ta mo undang kapuyon nila pa kapuyon tug mapahuway pero mubakod na pud mobalik na pud trabaho ana rang life ja mao din ang tricycle nga akong giingon naa pa hantod karon actually pag video nako ganina sa sapa wala pa man toy uwan unya pagkataod-taod ding bunok man mao to nakaunahuna ako og luto og champurado kay mao pud ni ampay sa akong gamay nya mo na nakita ninyo sa unang video wala pa uwan nya pag sunod na nga background sa video na nay uwan nya nagluto na kog champurado ana og mao to guys na akong anak ganahan aning champurado nagluto pa pud siya itlog pero wala na nako gi videohan. Wow, yummy.